Ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naamo karon sa maayong kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo, salamat nini nga panahon nga imong gihatag sa matag usa ka namo karon nga diin makahimo na sad kami amahan sa pagpaminaw pagtuon sa imong nga pulong. Tabangay matag usa kasing-kasing ug gunahon na o Dios, di na mo kining masabtan ug labaw sa tanan maaplikar sa matag usa namo ka kinabuhi sa Kristohanong pagkinabuhi Ginoo, sa pagsunod diha kanimo o Dios. Tabangay kami amahan, wala kami mabuhat kung wala ka o Dios. Takos kang pasalamatan, daygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. So now, padayon ta sa ato ang series mahitungod sa scripture or Bible nini nga bulana og karon nga Domingo is mauron ang katapusan nga Domingo nga maghisgot kita about sa Biblia or scripture. So now, karon ang atong theme is mahitungod sa God's Word in Action. Meaning, makita nato ang pulong sa Dios is nagbuhat or naay action. Inana. So now, og atong tan-awon ang Biblia sukad pa sa sinugdan. Now, Genesis 1:1 og John 1:1 sa Juan 1:1 nga nagsulti sa in the beginning nga ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Now, dili na siya coincidence nga nagkunik usab na siya sa
Genesis 1:1 nga sa wala pa ang tanan ana ang Ginoo. And then sa John 1:1 nga ang Ginoo ang pulong uban sa Ginoo. So now atong basahon ang Juan 1:14 nagingon dira nga the word became flesh, nahimo og flesh unod, in which mo na nagpoint nga ang pulong gidala mao si Ginoong Hesukristo. So basically connected tanan si Ginoong Hesukristo, ang Bible, ang Ginoo, everything is connected tanan. Sukad pa sa sinugdanan kung ato ang tanawon. So now mao niya ang atuang ang hibaluan nga sa Biblia ang main character walay lain kundi si Ginoong Hesukristo, kundi ang Ginoo og siya mismo mao ang pulong. So kung moingon tag God's word in action, ang pulong sa Dios nag-act or nagbuhat, ma-point out nato nga kini mao si Ginoong Hesukristo. So now ang ato ang passage karon atong pagatan-awon diri in which mahitungod ni Ginoong Hesukristo nga atong makita giunsa pagbuhat sa pulong or sa scripture. Now, ang atong story karon is mahitungod ni Ginoong Hesukristo nga gitintal siya sa yawa didto sa wilderness or kaminghawan. So atong makita diri sa Lucas 4:1 hantod sa 13. Lucas 4:1 hantod sa 13. Akong pagbasahon, si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan, unya gidala sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw. Og didto gitintal siya sa yawa. Nining panahon na wala mo kaon si Jesus, busa pagkatapos niini gigutom siya. 3, og giingnan siya sa yawa, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas sa usa ka pamilok, gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Mingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanan, gahum og bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo niya kining tanan kung musimba ka kanako. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem og gipahiluna siya sa kaytas-an, bahin sa templo og giingnan. Anak ka man ka sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. 11, kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili maigo sa mga bato ang imong mga tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus gitintal sa yawa, sa tanang paagi mibiya una kaniya ang yawa. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa mga pulong. So now, ato makita diri kung unsa gigamit na si yawa kay si Satanas, ang daotan is naggamit siya og pulong sa Ginoo, scripture. Kay nagingon ang kasulatan na siya nag-quote pud si Satanas og pulong sa Dios, and then gitubag sad ni Ginoong Hesukristo og pulong sa Dios, iyang gi-refute, iyang gidepinsaan, iyang gitubag ang maong bakak ni Satanas. So now, sa ato nga Kristohanon nga pagkinabuhi usab, sa Kristohanon na ato nga kinabuhi, kini na sinati ni Ginoong Hesukristo, gitintal siya, na siya sa pinakalugmok niya nga part sa iyang tawhanon nga kahimtang, nasa kagutom, kaluya, na siya sa pinakaubos niya nga kahimtang. Sa atong Kristohanon usab, na masinati pod nato nga naata sa uga nga panahon or nga sitwasyon. Usahay makaingon ta nga bugat na kayo iampo, usahay makaingon ta nga mura naman kung naginusaran ani nga kalsada. Usahay moingon sad ta nga luya na kayo akong kalag. Usahay moingon sad ta nga mura ni og wilderness, mura man ni og kamingawan ning walay katapusan, mura man ni desierto nga walay katapusan.
mura man ning wilderness. O siguro matagos sa kanato dili nakadungog sa mga pulong natay gipangdala nga mga silent nga battles sa ato nga kinabuhi. Naatay mga temptations nga walay bisan kinsa nga nasayod. Og naatay mga kaluyahon nga dili nato ma-explain og naatay mga pangutana nga dili nato matubag. Og makaingon ta sa ato nga kinabuhi, asa man dapit ang Ginoo niini? Mura naman ni wilderness, mura na naman ni kamingawan. Asa man diri ang Ginoo niini nga panahon. Ug mao nang ato ang tan-awon karon. Mao ning gitaytulan ako kani nga sermon, God's Word in Action. Just makita nato kung unsa gigamit ang pulong sa Dios, and then victory in the wilderness, meaning magdinaogon ta bisan pag taliwala sa wilderness, taliwala sa kamingawon, nasa kamingawan, kahugmok, nasa pinakaubos nga part. Mahimot ang madinaogon kung gamito nato ang pulong sa Ginoo. So now, asa man si Ginoong Hesukristo niining mga dapita ning wilderness, nining nata sa kalugmokon. Og atong mabasa diri sa ato nga atong mamatikdan diri sa ato ang passage in which gitubag ni sa pulong sa Dios mismo nga ang Ginoo dili siya absent niya ng mga panahon na karon nakasinati kamo lang gitawag natog wilderness sa kinabuhi, ka-dry, kauga sa espirituhanon nga kahimtang. Usahay gigamit na sa Ginoo nga gilid na para adto ta og mangita ta niya. Nagingon diri sa bersikulo 1 sa ato nga passage, si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan, unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, wilderness, sulod sa 40 kaadlaw. Dili na nato kalimtan, dili ato ning bantayan. Si Ginoong Jesucristo wala siya gi-abandon sa Holy Spirit, kundi puno siya sa balaang espiritu, unya gidala siya, meaning gilid siya dito sa wilderness, sa kamingawan. Ang Holy Spirit mismo mao'y nag-lead niya, nagtawag niya ngadto. Wala siya gi-abandona, kundi gilid siya ngadto. Og ingno nato ang kaning nasinati karon nga kaluyahon, nasinati nato nga grabe kaog is dili ni siya accident, kundi appointed ni usahay siya. Tungod kay again sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo, makita nato ang balaang Espiritu Santo mo'y nag-lead niya. So na mao ni ang nahitabo before si Ginoong Jesucristo mahimong public nga ministers, magbuhat og mga milagro, before siya mag-sermon, before siya moadto sa mga katawhan, unang iyang gibuhat is nisulod usab siya sa ginatawag na tog wilderness sa kinabuhi, sa pinakalugmok nga part sa kinabuhi. Nisulod siya sa kagutom, nagfasting siya. Nisulod siya sa isolation, mingaw siya, sira usa, wala siya kauban. Og temptation, kitintal, gisulod ni Ginoong Jesucristo, or ingnon nato nga giprocess ni Ginoong Jesucristo, giagian ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay ang manluluwas, si Ginoong Jesucristo nga manluluwas, nga mag-rescue kanato gikan sa mga kasalanan, iyahang giagian una kung asa mostly kita matagak, malugmok sa tentasyon, malugmok ta sa kamingawan, malugmok ta, wala tay kauban. Kung asa ang tao mas malugmok is giagian na ni Ginoong Jesucristo, tungod kay ana ang buhat sa manluluwas. Gatong tan-awon si Adam, kay failed siya, pildi siya didto sa Garden of Eden nga puno sa pagkaon. Nikaon sila sa ginadili nga prutas. And then ang Israel, mga Israelita, pildi sila didto sa kamingawan. Bisan pa man, aduna sila adlaw-adlaw nga supply sa mana, gitawag og mana. Apan si Ginoong Jesucristo ni barog bisan pa sa kaugahon, nasa kamingawan ni barog og ni obey perfectly sa amahan. Og atong makita dili lang ni siya merely nga example nga atong makita
sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo kundi siya pod ang atong makita ingon nga paglaom sa matag usa nato ka kinabuhi. Si Ginoong Jesucristo nagpadayon og tindog ni anang mga sitwasyon na sa kinabuhi while kita hagba ni anang mga butanga. So now, mo nang una nato upat ka butang nga atong paghisgutan. Ang una is the Spirit's leading. Nag-lead ang balaang Espiritu Santo. Now, atong basahon dira sa 2 og didto gitintal siya siyawa niining panahon na wala mo kaon si Jesus busa pagkatapos niini gigutom siya. Atong makita diri nga si Ginoong Jesucristo dili lang kay siya fully God, also atong makita nga fully man usab siya. Tao usab siya. Nasinati niya ang kagutom, nasinati niya ang kaluyahon, nasinati niya ang gikapoy. Tanan nga masinati sa tao is nasinati ni Ginoong Hesukristo. So now, karon mga igsoon, wala nagtudlo ang Christianity about ni Ginoong Hesukristo nga dili siya immune sa mga kasakit, kundi gi-experience na ni Ginoong Hesukristo para masabtan niya kita muduol ni Ginoong Hesukristo. Og si Ginoong Hesukristo og tan-aw nato is nisod siya sa human weakness ba, kung asa mga weakness sa mga tao is gaagian ni Ginoong Hesukristo. Og mao ni ang gi-reveal sa wilderness sa matag usa nato kinabuhi. At sometimes maggunahuna ta nga kung ang Ginoo na maya sa ako ang kinabuhi, dapat dili na unta ko maglisod-lisod. I mean, si Ginoong Hesukristo iya man hinuon ang giagian. So inana, sa panahon nga gi-declare sa amahan nga ikaw ang akong anak, sa panahon nga gi-declare sa amahan nga si Ginoong Hesukristo siya ang iyang anak, nag-involve usab na, nag-lead ngadto sa suffering, nag-lead ngadto sa battlefield, nag-lead ngadto sa dili comfort nga kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Mo nang usahay kita is tan-aw nato nga dapat dili wala tay problema tungod kay nangalagad tag sa Ginoo. I mean, dili ta immune niya ng mga butanga. Ang kasiguraduhan lang is dili tayo abandon sa balang espiritu, nag-uban siya kanato. So daghan ang mga magtotoo sa karon nga panahon nga adunay confusing nga mind kung maabot ang mga iniining mga sitwasyon sa kinabuhi or wilderness season sa ilahang nga kinabuhi. Maabot ang kaning mawad-an og stability, mawad-an sila og magasinati sila og financial nga pressure, masinati nila ang kaning mga tentasyon ug labaw sa tanan ang kaugahon sa espirituhanon nga kahimtang. And then mag-una ta, sige biyaan ako sa Ginoo ani. Wala. Sometimes ang nag-expose kana nga mga butang is nag-expose nato kung asa ta moduol, kung kinsa ang atong gisaligan. Tungod kay ug maabot na nga mga kahimtang, ang kanang wilderness, ang kanang kalugmokon, magwagtang na siya sa tanan nga illusion. Illusion sa kagamhanan, illusion sa kahimsog, like kawang na ng tanan. Maabot ka niya na nga, mamabit ang mga istorya sa karaan nga moana sila nga di jud masumpayan ang kinabuhi og kwarta. Bisan pag unsa kadaghan nimo kwarta kung panahon na nimo murag ginana nga istorya. Illusion, mahimong illusion lang ang kwarta nga dili maday na need ang kwarta para maka-extend og kinabuhi like inana. Apan atong hinumduman nga bisan ni ana nga kahimtang ang Dios wala nagpasagad sa iyang mga kaanakan. Sakit siya, lisod siya, apan nag-lead ang Holy Spirit niya nang dapita. Nagbuhat ang balang Espiritu Santo, naglihok ang balang Espiritu Santo dihang dapita. Wala ka biyai, kundili ka-experience ka na ng butanga aron makita nimo kung asa jud ka mo salig, asa jud ka mo duol. Na ikaduha nga butang in which diri ato makita ang kaning God's word in action, nga naadyoy action nato nga makita. Makita nato ang tempter's lies, makita nato si Satanas, ang bakak ni Satanas. Ato ning mabasa diri sa versikulo 3 hangtod sa 12 nga nag-exchange sila ning Ginoong Hesukristo og Satanas. Satanas nga himoa kining
paan kining bato like na nagingon ang pulong sa Ginoo, tubag sa Ginoong Hesukristo, girefute niya nga dili mabuhi ang tao sa paan lamang kun dili sa matag pulong magula kan sa baba sa Dios. Og daghan kayo na ang ato ang makita diri nga bakak nga gidistort ni Satanas o sa ni sa mga argument nga ato ang makita nga nay mga tao nga ingno nato not make sense ang ilang nga argument tungod kay we believe nagatuo ta nga ang pulong sa Dios nga ang Biblia pulong sa Dios, and then mo quote sila ani nga bersikulo na masad ni pulong ni Satanas like mana sila and Satan said like na ba nagsulti si Satanas, and then makita na to Bible man eh. So mao po yung mga tao nga mo picture ana nga dapit nga oy na masad ni pulong ni Satanas. Atong ibaluan nga Satanas, even Satanas kay mo quote siya kung unsa ang naa sa Biblia, kung unsa ang pulong sa Dios iyang i-quote pero iyang i-twist, iyang i-distort, himuon niyang bakak ug mao niyang nahitabo diri. So pulong sa Dios pero himuon niyang bakak iyang usbon. So inana ang kahimtang. Og daghan usab ang mga distorted nga mga theology or mga sulti diri sa kalibutan, pangkalibutanon nga sulti pero nindot siya paminawon. Na example mo ana ta nga buhata ang tanan nga makapalipay nimo. Nindot kay siya paminahon bito no buhaton nako unsay makapalipay nako. Apan nagingon ang pulong sa Ginoo nga delight yourself in the Lord. Buhata para sa kahimayaan diha sa Ginoo. Bisan pag mubuhat kag dili nimo kalipay tungod kay supak sa imong kabubuton, apan tungod kay makahipahimaya sa Ginoo, buhaton nimo like inana. Kanang buhata ang tanan. Then ayaw lang panamak og lain nga tao, follow your heart, like na follow your heart, do your best. Buhata ang tanan din og di na nimo makaya kay tugyan lang nimo sa Ginoo. I mean, nindot siya paminawon. Apan nagingon ang pulong sa Ginoo nga deny yourself, take up your cross and follow me. Ina bugat siya, opposite siya kung unsa ang gisulti sa Biblia. Ug atong hinumduman diri nga bakak na siya nga gitwist sa kalibutan para nindot paminawon apan makalimtan ang pulong sa Ginoo, ang scripture. So ato nang bantayan biblical ba ni siya or mga inana nga pulong nagsulti, nagsubay ba ni sa kamatuoran in ana nga mga pulong. So now atong makita diri nga sa panahon nga gitintal si Ginoong Jesucristo nga buhatan ni ang kaning pan, ang kaning bato himuha og pan. Ato makita diri kay ang temptation kay dili about sa pan, kundi about ni lalom kayo ni. It involves sa iyang identity, and involves sa iyang dependence, it involves sa kakayahan og kinsa si Ginoong Hesukristo. Murang test, grabe, deeper gid siya nga temptation ba? Deeper gid siya nga test ba? So, atong makita diri, kung ang provision without dependence, na ay pleasure nga without holiness, na ay success without obedience, o napoy mga comfort nga kinabuhi, apan without surrender. So, mura siya dinalian nga proseso, dinalian nga paagi, o makaingon ta, kung gusto ta og dinalian, ako na lang nga paagi maoy magbuot, dili na lang ang paagi sa amahan, dili lang paagi sa Ginoo, dili na lang ang paagi ni bisan kinsa, o dili na lang biblical nga paagi, dinalian na lang ko nga paagi. Di ba? Nama sa isulti sa kalibutan kung kwarta sa atin dinalian is dali ra mahanaw like murag inana. So inana usab ato makita diri tungod kay sab siya nga process. So now balikan na to. Si Satanas nag-offer og kingdom ni Ginoong Jesucristo, ihatag ko nimo kaning tanan. Apan wala siya nag-offer og cross. So makita nimo nga dayga ko, simbaha ko para dili ka maglisod, murag ginana ba? Para dili ka maglisod. So iyang gitwist, iyang gi-counterfeit ang gospel. Tungod kay of course ang gisulti sa gospel sa Biblia kay glory man and sacrifice, crown man o crucifixion. Gitwist ni Satanas ang kini nga mga pulong nga kamatuoran.
Og the same usab na ang atong makita dira sa Kristohanon or Christianity. Dili ta makaingon Kristohanon pero walay cross. O grabe kay ang pag-twist ning Satan sa scripture. Tungod kay again, iyahan ning gikot gikan sa Psalm 91. Again, namdaman na to nga bisan ang Satanas kay makakotse og mukotse sa Bible verses and everything. No, ang makita nato nga weapon of deception inana ang ato nga makita kung ikot ang Biblia pulong sa Ginoo nga without sa proper nga iya nga context. So now, atong hinumduman nga false teachers, mga daghang klase nga mga tao, nasayod na mo nini nga panahon nga daghang mo deny sa scripture o gitwist nila sa ilang kaugalingon nga interest, kaugalingon ato anang bantayan ingon nga mga Kristohanon sa karon nga panahon na ang bakak sa dautan. Ikatulo is ato makita diri ang loyalty sa ato ang manluluwas. Sa bersikulo 4, bersikulo 8 o bersikulo 12 in which mao ni ang tubag ni Ginoong Hesukristo gikan sa mga tintal ni Satanas. Bersikulo 4 nag-ingon nga si Jesus nagtubag nga dili mabuhi ang tao sa pan lamang kundi sa matagpulong nga magula gikan sa baba sa Dios. Sa bersikulo 8 gitintal si Ginoong Hesukristo nga ihatag nimo tiniyang tanan nga kingdom kung musimba lang kanako na tubag si Ginoong Hesukristo bersikulo 8 nga walay lain nga simbahon kundi mao lamang ang Dios. And then sa bersikulo 12 nagingon si Ginoong Hesukristo nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Og nindot kayo ni siya nga ato ang tan-awon tungod kay kini nga picture ga-confront ang anak sa Dios ngadto ni Satanas pinaagi sa mga scripture, pinaagi sa pulong sa Dios. We see ato ang makita there is balikan nato ato ang topic is God's word in action. Ato ang makita dira kung unsa ang buhat sa pulong sa Ginoo. Si Ginoong Hesukristo wala siya nag-rely sa iya nga kaugalingon nga kayahan, ingon nga God siya, tao siya. Wala siya nag-rely sa iyang emotion, wala siya nag-rely sa iya nga wisdom, kundi nag-rely siya pinaagi sa pulong sa Ginoo mismo. Ang pulong sa Dios nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, the scripture says. Inana ang tubag ni Ginoong Hesukristo. Ito makita usab dire nga ang tao, ang Israelites, nag-grumble sila apan sa Ginoong Hesukristo, nagsalig. Ang mga Israelita or ang tao, mo rebelde sila apan sa Ginoong Hesukristo, nagtuman. Ug ato usab makita nga si Adan, failure siya apan sa Ginoong Hesukristo, success siya. Mao na si Ginoong Hesukristo ang tinuod og faithful nga anak sa Dios. Wala lang siya nasayod nga intellectually mao ni ang pulong sa Ginoo, kundi iyaning gisaligan og iyang gipot into action. Gihimo niya tubag. So ang tao dili mabuhi sa pan lamang, mga inaana nga kahimtang, mga inaana nga sitwasyon. Gihimo ang pulong sa Ginoo dili lang kay decorative kundi sa iyang survival. Kung makita dire sa tawhanon nga siya, nagsulti usab nimo og nako nakadungog sa pulong sa Ginoo nga kung nagkinahanglan ang ato nga physical nga bahin og tinapay, pan or pagkaon or bisan unsa nga kinahanglan sa ato nga physical, nagkinahanglan usab mga ato nga spiritual nga bahin. So atong makita diri nga grabe ang loyalty sa ato nga manluwas ni Ginoong Hesukristo nga bisan niya anang tanan yang kahimtang gamit niya ang pulong sa Dios og nagmadinaogon siya. And then mao ni, speaking of madinaogon is mao ni ang katapusan ang
Ikatulo nga butang sa bersikulo 13 atong pagabasahon mao ni ang victory, the saints victory. Human si Jesus gitintal at tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya una kaniya ang yawa. So atong makita diri nga siguro dilo ang ilahang panag-away o ilahang battle kay wala na end og daghan pang mga conflict nga moabot tungod kay may biya raman yawa man si Satanas na biya raman nilakaw raman og ana pud ang mga magtotoo ni Ginoong Kristo ikaw ug ako nga kanunay is naaga po yung mga tentasyon, kaluyahon, wala na nahuman nini nga kinabuhi wala na nahuman nga away, wala na nahuman nga battle, mga tentasyon na ay wilderness season sa ato nga kinabuhi og siguro wikta maabot ang panahon nga mawikta tanaw na to nga murag mapildi man ta but again mao ni ang atong hinumduman gibuntog ni Ginoong Kristo ng daan karon ni fight ta tungod kay naa ta sa winning side dili mo fight ta para mo daog kun dili daog na ta nata sa winning side ni fight ta tungod kay madinaogon ta ina na ang ato ang hinumduman. So now ato ang tuuhan ang Biblia, ang pulong sa Dios nga kaya nga mobuhat, kaya nga modepensa, kaya nga moatak sa matag adlaw nga ato ang masinati bisan pa sa pinakalugmok nato nga masinati sa ato ang kinabuhi naa ang pulong sa Ginoo. So ikaw karon nakadungog sa pulong sa mensahe sa Ginoo. Atong tuuhan nga sama nga gamit ni Ginoong Kristo ang mao nga pulong sa Dios sa pinakalugmok sa sitwasyon ni Ginoong Kristo ato usab nang gamiton sa ato ang kinabuhi. Kaingon ta bisan pa moabot ang mga wilderness, bisan pa moabot ang pinakalugmok kadapit nato niini nga ato ang kinabuhi. Adunay kasiguraduan o adunay kadaugan tungod kay na ang pulong sa Ginoo. Magampo ta. Labing gamahanan nga mo o Dios, Ginoo, salamat sa kanunay pag-remind kanamo sa matag usa. Adungog sa mga pulong, bless, tabangi sila o Dios diin mahimo usab sila nga madanaogon amahan. Bisan unsa man nga sitwasyon sa ilang kinabuhi. Masinati nila Ginoo ang mga wilderness season sa ilang kinabuhi, lugmok sa ilang kinabuhi, mga tentasyon, problema, mga pagsulay nga usahay ilang makaingon sila nga asa man ang Dios nining mga dapita. Apan Ginoo, ikaw ang naglead ni ana o Dios nga mailang masinati tungod kay makita nila o Dios kung unsa kapagagamhanan, kung unsa ang imong glory amahan after ni anang mga kahimtanga o Dios. Tabangi kami amahan. Ingon nga tao lamang kami, wala kami mabuhat kung wala ka o Dios. Takos kang alagaran, daygon pasalamatan og among isalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. We invite everyone to be a part of our regular Bible study groups. Speak with our pastors or church leaders to learn how you can get connected. Our prayer meeting will be on August 28th at 6 p.m. Let us come together in faith, seek God's presence, and lift up our prayers as one family in Christ. Calling all couples. We're inviting you to our Couples Fellowship on August 29th at 6 p.m. A special time of connection, encouragement, and growing together in faith and love. Don't miss our Adult Sunday School every third Sunday of the month from 1 p.m. to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian Ethics, led by Reverend Daniel Wong. Lunch contribution is 100 pesos. Get ready for a fun-filled Thanksgiving Christmas celebration at Tambuli on December 12th from 9 a.m. to 5 p.m. Join us for a day of laughter, fellowship, and wonderful memories with family and friends. Enjoy our early bird registration at only 500 pesos for adults and 300 pesos for kids 11 and below until September 30th, while regular registration will be 700 pesos for adults and 500 pesos for kids. Don't miss out.
Register early, bring your loved ones, and let's celebrate together. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after the 10 a.m. Sunday service. This is a place where you can connect with friends, grow in your faith, and walk together as the next generation of believers. Let us continue to honor God through our faithful giving. Tithes and offerings may be placed in the offering box located at the back. Don't forget to follow our Facebook page to stay updated on church events, announcements, and upcoming activities.